Crime and Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano ba siya ka-agi karon? Maganing. O sa kababae nga nagtuyo sa Talisay City, Cebu. Ang atong magkasampo, nagdasangan nga, Elen. Ay, taw-tawa naman di ko namayag mo. Mukha pa niya itong chance. Philip, sorry ha. Pero, dili pa mo ko andam, uy. Maong, natagi pagit ko ang panahon na huna-huna. Sige naman. Anam yun ang pumapaabot ko. Kanus ako maluwas ako. Pero, mawalagi ako na. Kaunti ka sa inyo iskilahan, aron ihatid ka sa inyo. Eh, kay bahala, Philip. Oy, Elen. Unsa man uyab na mo anang Philip. Kada adlaw naman lang na siyang motor din mo paulit din sa bahay, gikas sa eskwelahan. Ha? Dili pa mauy. Wa pa na ako sige sugot. Wa pa di ay, pero effort malagi kaayo na nimo. Ako din siyang giingnan ma, nga dili pa ko andam. Nisapot naman siya. Wa masanan ako sa pugsaron mo, imong hatod ako pauli din sa ato. Iya man ang gusto. Nahala. Mayroon sa noon kay gatungha pa ta. Sige maoy, mag-ilis ako. Uy, Day, upag ganda na yung sudan si Philip mo. Pila naman ang kabuhan, sige panuyab ni mo. Wa pa day, uy. Ba't ba day, uy? Okay naman siya, pero marabili pa lang di ko andam. Ano no? Sa akong tanaw, Day, bayan mo. Buotin siya o responsable. Gender lang po kaay siya ni mo, di ba? Mao pa day? Hala, uy. Maong ikaw, mintras buang pagkanat ni mo, subta na tayo na. Ikaw lang, mapulaan ka din, anin mo na, magmahay ka. Day? Tinuod, Iba na akong sugot. O lagi. Ganun mandili ka? Ha? Iloy, nanahagikay ko. Thank you na, naluulirit ka na ako. Ang bayad ako nagawa niya, iyon akong sugtong. Salamat kayo na. Basta ha? Batagi mo lang kung pinuangan ha? Lum, hindi na ito mo. Mahal kayo di ka. Mahal kung pwede na ang tanan o kung naan ako'y igong tinigon. Pakas na padaling ka. Wow! Kasal agad? Oo. Kung sa madaling mundan nga, nag-iipon niya pa ta. Na nagpaabot ko ni mo pinakabuhan around imong kong sugtong. Anak bila pa doon, di ba? Ikaw, Gyud. I love you, Elen. I love you too, Philip. Uyab na mas Philip, no? Unsa ma? Ay, sos. Imo pa mamibuang mas papa ni mo. Klaro naman kayo. Holding hands gani kayo mo ganina sa gawas. Uy, lain na bigay mo, ma. Mangiili ka di ay? Elen, gabi sa mama ni mo. Huwag may pagsupak ka ng mata. Kanas pilit. Kaya tanong ako, seryoso siya yung tinguhan ni mo. Pinangga ka niya. O makita na kung iyang respeto diyan ni mo. Mao mo, okay na ko. Basta ko pa lang yun sa imong pagtuon. Salamat kaayo ninyo, ma. To, duwa na siya may eskwela na. Wa pa. Kay, sila na maguladuha si ang mama. Unya, dili naman kaya si ang mama nga. Patiwasan siya sa kolehiyo. Maong nanarbaho na siya rin ta. Mao ba? Pero, ganahan kit siya mo man pa. Gani, nag-igong siya ginahinay ron para makatiwas lang siya sa iyang pagtuon. Maayo noon. Mas maisagip nga doon na may diploma. Tungkol kay Maroon ay bugto nga butang nga dili magkawat ninyo. Salamat, ma. Pero di man siya mong lulapuhon na. Anihan na siya. Ano ato may mamat pagayo? Sige pa.
pa nga panihiyon ka niya sa amo anniversary ni Lola Pohon. Love, di ka mauwaw, anak. Love, ganun mo uwan ka, uy. Mas mauwaw pa kung si Papa ni nang imbitar ni mo pero imong balibaran. Love. Nung ayaw ka uwaw ha. Dili man bitaw mi mamaa. Love, congratulations. Public ko para din mo. Thank you, love. Ikaw na po niya sunod. So na, Ellen, Philip. Mga ito bahay kay, gutom na. Maugod, hasta ako gigutom na. Philip, ayaw na lang pag-uli, ha? Dito na lang sabay. Pagda na lang unyag sudan, parang mama ni mo. Sige, tita. Thank you. Love, happy ko kay tulunong din na itong inyo. Nga, los na rin ko sa inyo. Bisan gani ako, love. Wa ko ka-expect nga. Ingon ni Anita ka-welcome na lang mama o papa. Maong dili ko gusto nga magubay na pagsalig na ako. Nga, kay nagdadalik ka naman. Nga, kita naman naman din sa imong kwarto. Pwede na tala. Ha? Ikaw ha? Mapahimos sana na kayo kasi gayon. Salig mo kayo sila nato. Di ay, joke lang eh. Joke ka? Baby? I love you. I love you too. Love tayo tayo. I love you more, Philip. Hala, no? Taod-taod ang sa kibang Philip din, no? 5 years naman, no? Oo, Day. Unya ka na sa ama na yung planong pagkasal? Sige na magsiskot, Day, pero kuwang pa man daw yung tinikom. Unya na lang daw. Noo pa? Hala, uy, makasuya. Invite ba yung ko, ha? Siyempre, no? Flower girl, unya ka na mo. Kaya gawin kita na Wow, nagsalita. Love, good news. O, saan na, love? Love, nalang ko'y bagong trabaho. Uy, alam mo ba, love? Wow, congratulations, love! Nakalindot lang kay mas dako akong sweldo rin, love. Mas dali kong makatigom para sa atong kasal. Wow! Thank you, love. Ay, excited na pinagit ko. Hindi na ako kawat, love, na magpuyo na dito sa kabay. Bisag akong ganda, love. Love, kaayot ka. Mas love, tika. Elen, wala malagi ko pakita ang Philip na mag-anihan sa bahay. Tagsa na lang yun kayo. Busy lang siguro, ma. Mao pa. Imbitara ko niya itong panihapon din sa bahay. Sige, ma, akong taktan. Tagsan na lang tuod kayo siya man sa bahay. Magkaniad po. Sawa pa na siya magtrabaho sa bago niyang gitrabahoan hon. Kadaadlong kita siya makapit din sa bahay. Kung taktan pa na ako, dugay na kaiping supply.
Kaya kung tawagan po, dili sa bututag. Uy, Elen, nagbuwag na mo si Philip. Ha? Oo, mananti, nga naman di ay. Kita magugod niya sa kahigayon din sa restaurant na ikuyog babay. Gamay yun nga babay. Tinuot ka, auntie? Aw, ambot lang sa kahaha. Kay basig ka over to sa trabaho kay naka-uniform ang yun silang duha. Mao ba, auntie? Sige, auntie, salamat. Ay, Diyos ko. Kakusog sa kukoy mo. Dili lang sa totoo niya sa kumita ko. Ako ang kasihon. Kinsa niya ba yan na masigig tabli sa pictures ni sa face? Dili tuod kay sila ang duha niya. Daghan sila. Pero, hapit ka na picture, dugon na kayo sila. Bisan siya nagdumay. Kailain sa kong kibati. Dili ko basihan dili. Sa ikipakita magalihok na ko ron. Haura na kong nagduda. Kailangan na makikita ko nila. Tug-ali ko sinuod. Doon ang kapag may gisulti na ako. Lang, Wala ko kasama sa mga ipakita ng lihok, Philip. So ka na nagtawad ka ng iyong bagong trabaho? Tapos sana nagkaya ka mabisita na ako sa bahay. Doon na nabay lain. oh, Tugali ko sinuod. Hulo, ikaw tugali ko. Ellen, I'm sorry. Tudo na nagdi ay. Wala ko kayo. Dili na ako. Kanuman! Kanuman! Ellen, Ano ko napita na sa'yo? Gitaro kayo magdawat sa bahay. Pero mo ninabuhat ako. Ako kay pagkahin si mama magpapani mo. Pero nga naman. Nga naman. I'm sorry, Ellen. Ano? Ikaw may matapos ini. Sorry, Philip. Pero bakit buwag na ko ni mo? Salamat sa talaga kalipay mo gihatag ako. Pero sa mga ito nagkasal, magkikatawa ko kasaligan ka. Nakabaruganan. Huyog ka naman may kayo. Time I feel that no one is safe. Just blowing up and really got a way of driving me crazy. I need somebody. Hangtod karon, wa pa gid ko makasulti nilang mama ug papa nga wa na mi si Philip. Tungod kay dili pa ko andang makahibaw nila. Sakit kaayo dawaton. Nga dili lang ako ang nisalig ni Philip. Kung dili sila pud mama o papa. Abi na kung kami nagid sa usag-usa, pero dili man di ay. Maong dili gid maayo nga wala